nga may mulandag si mga huna. Ug tungod niini, natawag kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan. Suwata ka na og ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan ka na og duwa sa kahanginan og pagatambagan sa mga bulawan ng hunahuna. Kini ang akong suliran. Kini ang akong suliran. Sinumat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss Iver Tudaso. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Recorded by X Thunder Gaming. Maayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo doktor ni Obra ug attorney Ilin Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Ako si Ruli, 78 anyos, taga Vito, Minglanilla, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga katul-katul nga mikalit lang og tubo sa akong mga bitiis. Aron inyong hisabtan, sugdo nako sa batanon pa ko. Ingon ini ang mga panghitabo. Na, kaon na og daghang utan ha. Oma, Ana gyud, aron dili ka daling masakit. Na, lisod na oy. Dili ko gusto nga mo gasto ta para lang sa tambal. Likay lang gyud ta ana sa gastuhan na ka kay wa gyud tay budget para ana. Oma. Skits kong ipon eh. Duwa na pa na ako sa basket ug mada. Sawi akong buhaton para mawa ning sakit sa kong ngipon. Uy, nandunot naman lagi ng imong ipon, oh. Napagyulungag. Wala hinungdan nga nagsakit ma. Pasin, Saan nila ko ma? Sakit mong kayo. pagkuha og ahos dito, be. Unya, isuksok diha sa imong lungag. Sige ma. Pila ka oras naman niya kung gisuksok sa kong hipon nga ahos eh. Huwag mo ang sakit. Di ko makaduwa ang paskit niya ni Upada. Magpapalit lang akong tambal ni Mama. Ha? Mo inom kag tambal? O ma, Unsa man sang tambal ron, be? mga tanan ako dito sa parmasy ma kung sa'yo mo ayong itambal ini. Unsa man nakainom ka nagtambal, nak? O ma, Unya, kumusta man imong pamati? orang-arang naman. Pero, nangatol mga kong lawas ma. Ha? Uy, hala. Nagpuwa-puwa lagi ng imong panit, dong. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. O ako kay bahaw kung allergic ba lang ko sa tambal ato hikayo na. O unsa ba? Maong sukad adto, mahadlok na gyud ko moinom og bisan unsa nga tambal. Hangtod nga natiguang nako. Ug unya, Pa! Pa! Ayaw lagi pagsigi og painit, oy! okay ra ko nak. Bas dili ko gusto nga way buhaton. Papa, oy, kuya kag ma-heat stroke, anak pa. Okay ra lagi ko. Basta iguman mo diya ha, so dahil diri ha. Oh,
tusas kong panit. Na? Nasunog na yun na tungod sa imong pagsigig painit. Pagpakuha ra gud palihog sa akong apo og dahon-dahon dito be. Kaya ako ni tambalan. Pahirin na lang ka ng ointment pa. Ayaw lang. Mas ganahan ko mga dahon-dahon lang. Lakaw na. Yaralo. Salamat dong. Katula sa kong palat, uy. Labi na gyud sa kong bitiis. Ala, kadaghan ba og puwa-puwa ini? Ano man ni? Talawa na. Gano ka ni? Ha? Naunsa mo na pa, uy? Pa-check up na lang ka, ha? Diligi ko ganahan. Unyang saan man mo pagkaayo, anak? Ay, ako'y kailaman na nambal. Ako ning ipatanaw niya. Duda na ko nga tungod sa imong kidney. Kidney? Oh, kasagaran akong pasyente nga naiingon ani nga problema. Ang kidney may problema. Unya, unsaon man nimo? Pagpalit mo og hinog nga kapayas, unya kana ang liso. Sige, amo lang buhaton. Pa, kumusta naman? Wa man mawanak. Hala, Awa, nanakahan man lagi na pa. maulaki. Ay, di gito ka mautingaling mananambala pa, uy. Hala, nanghupong naman ka pa. Unsa? Nagkagrabi na gyud ang akong gibati. Ang wa na ako masabti kay mikalit lang gid ni siya og turok. Di sa ko ganahan nga magpada sa ospital kay mahadlok ko kung unsay ilang ipatumar og ipangtusok nako. Ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa batanon pa ko, gipainom ko og pain reliever sa pharmacist para sa sakit sa ngipon. Human adto, nangatol ko tibuok lawas. Posible ka nga allergy lang do? Ikaduhang pangutana. Karon nga idaran ako, mura masunog ang akong panit unya mulagom ko magpainit ko. Posible ka nga mawa pa ni o di na lang yun makasugakol ang mga sama na akong edad. Ikatulong pangutana. Human ako butangi og dahon-dahon ang akong sunog nga palit. Namuwa kinig maayo og nangatol. Hangtod nga may grabe. Mao hinungdan nga miduol na gyud ko og mananambal. Sakto kaha ang iyang gitambag nako nga pakanon ko og liso sa hinog nga kapayas. Ikaupat o katapusan. Posible kaha nga miturok lang ni tungod sa akong pangidaron o naani koneksyon sa pagpamuha o pagpangato sa akong lawas sa batalon pa ko. Healthy man unta kaayo ko og kipangkaon. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Rolly. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw. Dinhi sa atong programa kini ang akong suliran. Anya na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema kay usa man ako ka medical doctor usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran di kanamo. Pwede kami padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writer's page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kani nga sometimes we are tested not to show our weakness but to discover our strength. Tagha mga pagsulay, no? Unsa bagyud ta ka isog makigbatok aning mga
katalagman nga tong sa gubang, no? Linog, bagyo, baha, corruption corruption dito. Purbida, puriagaba po, no? Okay, so ang atong magtatampo si Rolly. Rolly, 78 years old. Senior na si Lori, taga Vito, Minglanilla, Cebu. Musta na ba mga taga Minglanilla o mga taga Naga, mga taga Pardo, Jerry Nadila, Brian Nadila, Batayula, Lulong Bantilan, Tony Pilo, Jamie Pilo, mga LGBTQ, no? Si Mika K, sa barangay Tungkil, og si Josepa og si Junri Sabruso, Inayawan Dam Site, Joseph Tison, Lialin Rabanis og si Julius Balili, mga taga Minglanilla, no? Of course si Nestor og si Linda Pasaylo, musta naman, Ilpi Alpante diya sa mga taga Panadtaran family, mga Nilson, mga taga Kalingan, Karkar, Cebu, nga Alcosiba family, no? Musta naman da itong dahi akong nakailang nga mga singer. Si Ninya o si Genevieve, ha? Okay? So, Nanay Luz Bastatas, musta da sa Lantawan, San Fernando, Cebu. Julita de la Piña, musta naman ka, Ma'am Jol? Guwapa pa pagyapong ka. Alright, so going back to our sender, si Rolly, Gabito, Minglanilla, Cebu. Unang pangutana ni Rolly, may tugod man ni sa katul-katul baton boy nga nabati ito sa drama. Unang pangutana, sa batanon pa ko, ipainom ko og pain reliever sa pharmacist para sa sakit sa ngipon. Human adto nangatol ko tibok lawas. Posible kaha nga allergy lang to. Pain reliever, unsa man kang klaseng pain reliever? Kay kana mga pain reliever, unsa man na paracetamol, acetaminophen, ibuprofen, saman kanang mefenamic acid, murag di man na siya maka-allergy. Kunagi siguro ilain nga naka-allergy ni mo, Rolly. Kaya dugay-dugay naman po to. Batanon pagod ka niya to. Nga 78 na karon imong edad. So daghan na kayo siguro mga allergens, mga pollens, o mga pagkaon nga nakaon mo. Kaya ako bitaw, Roll, no? Sa una sa, si batanon pa ko, di mo ko allergy aning kapayas. Naon sa ba nga, pagkaidadidara na lagi, di na mo ko pwede mo kaog kapayas, ay mga tol mo ko. Yan din ako kaginawa. So may naas kapayas, nakaduhan ako nadala og emergency room kay di na ako kaginawa. Manghubag akong mahubag akong tanan, di nakasudang hangin sa akong paginawa. So as we grow older, good siguro Roll part na sa normal aging process nga muluwer ang atong mga dipensya sa lawas, kadaghan na tag mga allergies, no? Kaduha pangutana, karon nga idaran ako, murag makusog murag masunog naman ang akong panit unya lagom kung magpainit ko. Posible ka nga wala pani, posible ka nga mawala pani o dili gyud makasuga ko ng akong sama nako og edad. 78 years old, nindot naman og magpainit ta, no? Pero kuan lang, controlled duration. Kinaaman ay vitamin D ang sunlight. So, kung mura kag masunog, ayaw lang po pagdugay kayo. Basin po alas 12 sa udto ka magpainit. Ayaw lang po din nga ana, no? So, di man dautan ng magpainit. Kinaaman siya vitamin D. Makuha na to niya. Walking. Sa akong nabasahan nga libro, old age ko no starts at 80. So 78 pa man ka, pa dili pa ka old. Bitaw na young old, na middle old, ug old, no? Daghang klase. So okay pa ka, Roll, ha? Kini magong atong panit pod, magdepende pod sa unsa poy atong ikuan, moisturize pag kuan ko nog lotion dia nga before ka mo adto anang lugar nga mainitan ka na naka sunblock ka, no? Naabay moisturizer ang imong panit, no? Kay yan mao ni katulong pangutana, human ako butangi og dahon-dahon ang akong sunog nga panit na namuwa ning maayo og nangatol hangtod nga ni grabe siya. Mao'y nanduol nga ko nga mananambal, hinungdan nga duol ko siya mananambal. Sakto ka ang iyang gitambag nako nga pakanon og liso sa hinog nga kapayas. Adi na ko kakomentaryo na kaya ako mismo allergic og kapayas. Ang ako lang ikakomentaryo nimo, Roll, inom ko na og cetirizine kanang Verlex, no? O
kanang mga anti-allergy, no? Pwede rin sa diphenhydramine or basta mga anti-allergy nga mga tambal mawa ng mga ingon anak. Kaya mamasala akong kuan, kung balikon mukaon ako og kapaya sa pagkakaroon. Di ko pwede. Na, nangatol na nga akong kamot, then na ito'y gitambalan to og dahon sa saging. Nawa, ginmagkaan, ang abot ko kong dermatologist, Doktora Buiser, ang akong kada sa Cebu Vélez. Naarang-arang baya po ang akong kamot. So, tambalan to ni Ma'am Julita dilapin niya og dahon saging, wa man maayo. Aning kupos-kupos o gamay, pero inom na lang og cetirizine para nga muhawa ni mong allergy. Kining naabaya tayo mga gitawag og mga eczema, na atopic dermatitis nga mo dry ang atong panit, mo katol, ma-inflame. Unya, di may na siya contagious pero kuan kayo, kanang hassle kayo kay mali katol nya di ka may mutang. So dali ka sipunon or ubhon sa pindi sa dagan sa panahon. Okay? Sunod nga pangutana, posible ka nga niturok lang ni tungod sa akong pagidaron o naa ni koneksyon sa pagpamuwa o pangatol sa akong lawas sa batanon, healthy pa man unta ko atong gipang kaon ako. So katong mga gipang kaon nimo sa batanon pa ka, wala na to, kalimti na to, lugay na to kayo. Ang atong concern karon nga as part of normal aging process, mo lower ang atong immune system, dalita matakda na ni mga ingon ani nga mga allergens, o niya maglikay na lang. O kumananglitan, allergy ka sa usa ka butang, maglikay na lang ka, o niya wanag ko mo sa limpiado ta ruli, ha? Before going to sleep, mandrapo, mamuna sa tail, para nga na may mga dust dia, mga pollens, ma-eradicate, mawa. Alright? Tinaw, nakasabot ka sa kong speaker ni Morol, lungan to sa libuan, millions nga naminaw sa tong programa, kini nga kong suliran. Once again, ako si Dr. Rini Obra. Ningkamo tagil ko, ha? Dagang ba po ko may balian ning kinabuya? Dagan, kaya ko may bali. So, kibaw kung saan pagpadako ang mga kanding kung mga pabo. Alright, so, from all of us sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tataka Raman. Daghang salamat o maayong adlaw.